makaanak ay kumulding tumanen. Kung magustuhan ay akpas pasuknuden, uray kastang di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, uag sa okas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napong tuda dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikat di kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo di ka naging kukuna. Apay ading agpakapagkang ka, When manong gaputi sakit na, nagyanto, intun masanay ka. pagpakawan jaktun may pamindwa. Nagsarita man ng ti patapos ni ating, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pagustuhan ay akpas pasuknuden, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, no ag sa okas laysot syerto. No di mapagustuhan agit imundan, napuntot da di dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikat di kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo di ka naging kukuna. Nagsarita man ng ti patapos ni ating, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pagustuhan ay akpas pasugnuden, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, no ag sa ukas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napuntot da di dakan pagununyan. Anadom tay agin si singpet, ta iso day tat singpet kite. Ay na. Di maun uli di matimtimek ngen pulido nga inget tang si. Anmet. Anadom tay agin babak nang tadi kan tukit mailawlawan. Oo. No agayat ta syerto asin sinan masukon supot inda pakirelasyonan. Anadamtay na sexy unay, tadikan tuket masaba amatay. Tatay sexy ama kapakatay, kitabol sa putawan na bay. Anadamtay na tamrit unay, sigurado bastos dayta. Babain na ka nga asawa na, aglalalo no rupat kwarta. Isap sa pulik lalaki, uray pobre, uray turgi. Alakad, Basta lagit di responsable, di na amot ang babae. Talaga? Isap sa pulek met babae, uray pandak wenno bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri. Isap sa pulik lalaki, uray pobre, uray turgi. Alakad, Basta lagit di responsable, di na amot ang babae. Talaga? Isap sa pulek met babae, uray pandak wenno bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri. Shoot, shoot, shoot. Iti daytoy nga okasyon, inak nga rut ita
maikansyon. Ipadas ko ang nagbakasyon, itinagakwak a poblasyon. Naranaak may sang okasyon, ti may sang organisasyon. Inikandak ti imbitasyon, kanaangay dakela punsyon. Syon, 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 balasang ti inda imensyon, ta isukan tay kumansyon. Kantaen na ngay dedikasyon, kada kami nga nakipunsyon. Kinigdayak daytay kimansyon, nayatrik nami nagkoneksyon. Binagusnak nga imbakasyon, napintas abalayda a mansyon. Syon, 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 napintas tunay a lokasyon, nagtateran balay a mansyon. Agbuy-buya ag ti telebisyon, ikalbit na ti injeksyon. Yakun masapul ti permisyon, tay sumeten ti nangimensyon. Isungadya kun nagprekusyon, ta nagmayat meten daytoy kondisyon. Gustuak iti injection, nalanay berry is slow motion. Nalipatan na daytay aksyon, taidikwan nagkumbulsyon. Binalbaliwak to'y posisyon, pinapidok nga kinumbinasyon. Kunamlano mangururasyon, areng eng natay kasla agkang kansyon. Inimas na iti injeksyon, na duma-duma a posisyon. Nalipatan na tay proteksyon, taidikwan nagpuntisyon. Kumadulat ta ti populasyon, tamadimet nga paaborsyon. Magustuhan dan tumet injeksyon, lalo tay 69 a posisyon. Jay lugar mi, sobrat ili, kan kanayon nga giinom ti lalaki. Awan dayta. Nukastan, ama bartekdan, pamrayandat agririri agsusubang. Kunkunada men. Nukwan, addaapan, babakit dat manginyawit kadakwada. Tama-tama. Ijay to balbalaydan, agbinisyagda nga agapan. Latame. Jay lugar mi, sobrat ili, kan kanayon nga giinom ti lalaki. Awan dayta. Nukastan, ama bartekdan, pamreandat agririri agsusubang. Kunkunada men. Nukwan, addaapan, babakit dat mangyawid kadakwada. Tama-tama. Ijay to balbalaydan, agbinisyagda nga agapan. Tama-tama. Santa Ana, Santa Mesa, San Gregorio, San Nicolas, amin a santo, Jay Campo Santo,
madandanagannak ta ngamin awan pa'y asawak ta awan pa'y iti nagpadasa makigasang gasak kun kunada nga ayan tatang nanang ay kaasyandak isarakandak kadinti asawa uray bakit balo wenno ba tapadasek man iti agragsak malakayan inkay katitan kanya iparaman tuy arem ko jakun matetela tatang nana diwi pa idang tuy anak yu amalakayan danunanen ti punsyon anaragsak anak titipunan sida nga naimas basin naimas nga ara kentay pa'y met kalukat tinulpugan galames punog paltat kilawen nga naimas agarop pa'y tikot zero tada bodot ruso tayo lakabutbuteng ay gaman tay kutsara tadi paila napadasan intay tulapun punwan ipakatayo latiram ramay pagpunas tayo kamiseta tiniwat tayo nga nalanit lanitan ngemno awanen intay to ami-amilan tay delatas bayan tayong aywen gayen tay dineng dengken ginulay ay nagimasen tay purus aywen tay pineresan ulot paltat ken tinimtim nga igat tay delatas bayan tayong aywen gayen
Kay dineng deng ken ginulay ay nagimaseng. Kay kurus ay wentay pineresan. Ulot paltat yen tinimtim nga iga